Water? Water. Kita mong gipanayuan. Gigutom ka wa. Ikabli ni mo pa na, kuniti na plastic. Miss one. Tertos. Ibu. Parang bridge yun pala. Wala yung easy. Charot. Marjorie. Tawag ka na. Marjorie. Ate Luigi. Paliti ko na sa gusto. Alaba yung children. Umupo niya. Upo na na. Hindi man. Ala. Lang siyan. Tanil. Yan. Tanil o. Kanya sa Di mo ganang tanil. Tapi ka na mo.